na ay nindot kaayo natong sugdan sa paghimog pamalandong ang atong tubag sa responsoryo, salmo responsoryo. Inomdom pa mo sa ganito, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Kaning Jerusalem mao ni siya ang lugar diin anaa ang simbahan sa mga Hudiyo, katilingban sa mga nagsimba. Ang buot ipasabot niini, dayga ang Ginoo o katawhan sa Dios. Nya unsaon man pagdaig ang Ginoo, dili pwede nang warawara las kamot nga I praise you Lord, kanang magsige patag piyong-piyong sa tong mata, o bisan gani kanang atong mga sigig kanta, sigig luhod, sigig nobina, sigig simba. Pulos man na siya part sa pagdaig. Pero ang the best gyud kaayo nga makadaig tas Ginoo mao gyud ang pagtuman sa iyang mga sugo ug pagtudlo sa uban sa pagtuman niini. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang magtuman sa akong mga sugo ug magtudlo sa uban, isipon siyang labing dako or dako, great, didto sa gingharian sa langit. So ang Ginoo day mga igsuon, malipay gid siya kung tumanon ang iyang sugo. Kamo mga ginikanan, malipay ba mo tumanon sa inyong anak ang inyong sugo? Kung supakon, ug na kay anak duha ka buok, niya ang usa kusog kay mutuman, ang usa kusog kay magtuman siyang gusto. Kinsa may murag sikat kay nimo, kanang dali ra kay nimo paminawon, dali ra jud kay nimong hatagan kadtong magsigig tuman siyang gusto o magsigi og sunod sa imong gusto. Ang nagsunod Dios atong gusto. Bisag pare nang sakristan nga kusog gayo mo serve, tagaan na og reward, papamahon. Ang di mag-serve, ingnon lang dong ulig sayo kay gipangita na mo sa inyo. Nya iglakaw maingon ding pare, may ratag di nakambalik. Adi sa day wasa ko moingon ana, ani pa yung gitag na mo balik diri. Pero normal gid na. Basta kusog kitang mutuman sa sugo, ang nanugo mahimo gid na siya nga malipayon. Nya para niya maunay atong the best nga pagdaig niya. Di gyud mo kusmo dangnaw nga na niya. Pero og naigisugo nya imong kumpiyansaan, imong tapul-tapulan, nya inigtan-aw niya, wa man lagi ni matuman. Abot ding kilay ana, parehaan ni rong naghumili, abot ding kilay, di ba? Ingon ko dong, andaman ni. Ay, sorry kayo din. Sige lang mong sorry. Mula na, sige sorry. Inigsoda na din nagiyawaan na, ang Ginoo na kaninyo, kusmod gang now. So, daigo na to ang Ginoo. Dili man ang Ginoo parehas natong tao nga masuko. Pero mo lagi, ang the best nga pagdaig sa Ginoo mao gyud ang pagtuman sa iyang mga sugo. Muna diri sa atong unang pagbasa si Moises, iya jong giingnan ang mga Israelita. Padung naman ta mosulod sa atong mga yuta nga gisaad sa Ginoo. Igabot ninyo dito, tumana gyud ang tanan niya mga sugo. Sunda gyud kay dili gani mo mutuman portig yung alautan ninyo. Nya kung mutuman mo, musikat mo maayo nga ang tanang mga nasod sa kalibutan mudaig ninyo. Kay kani ding pagtuman sa sugo sa Ginoo ba, mao ni ang atong gitawag og kaalam. Example, kanang tao nga di maningil og utang, unsay tawag nimo ana? Bugo o bright? Sugo mas Ginoo, kamo magpahulam, ayaw na mo pangningil og bayad. Unsay tawag nimo anang taong di maningil? Bugo o bright? Kung ikaw mo'y nakautang niya, nya di ka paninglan, unsay tawag nimo niya? Bugo o bright? Bright. Mudaig ang mga tao. Nga naman, unsa man ang bugo, ang iyang gibuhat wrong. Sagara niyang buhaton
wrong. Unsa may timailhan nga wrong ang iyang gibuhat? Sayop. Unsay timailhan? Sayop. Mag-uol siya. Kay tanaw niya, 0. Sus, 0. Ana. Pasabot, wa malipay ang ga-check. Kay dili sakto. Siya sad nga pagdawat niya 0, mukatawa-katawa man tuod ng mga bugo, pero taphaw. Pilay mo ko, 0. Taphaw ba? Tanawa ang tao nga magsigig paningil og utang. Unsa may iyang naong? Masukanon. Anon, kadi man bayaran. Taphaw. Og mutagad siya, tagdon siya, labi na katong nakautang niya, ay buntag. Oh, may buntag. Nabang, dili siya ba malipayon? Ang bright, astang lipaya, na medalya, igtanaw, 100, yes, ana-ana, pagina, malipayon. Ang epekto ba siyang gibuhat? Kalipay. Ang epekto sa gibuhat sa bugo, kaguol, hastang ginikanan, maguol. Ngayon, ipaningil mo sa utang. Ang imong gipaninglan, maguol. Ikaw sad nga wa bayari, maguol. Nya musugod na kag panabi ngadto sa imong mga silingan. Nya mahimo ng chismis dias lugar nga siya nakautang wa mo bayad nimo. Daghan na kayong maapektuhan, mga guol na hastang pamilya atong nangutang maapektuhan. So dili na binugo ng buhata, bugo. Kanang manag-uyab nga maghimog premarital sex. Unsa man na sila? Bright, bugo. Bugo. Okay. Bugo. Gisugo mo na sa Ginoo nga ayaw ka mo commit og adultery. Nya magkuan sila, mag-sex sila dito. Pero may kay sila mo gamit og condom, may kay mo gamit og pills, ana. Nya unsa nila? Bugo, bright. Right. Nanagkang Ana, tanawa ang epekto. Ang epekto tanawa. Na, ang sugo sa Ginoo makapahimo natong bright. Matod pa diri sa atong kanaganing unang pagbasa, ang tanang nasod mudaig kaninyo tungod kay makita nila nga kamo maalamon. Ang sugo sa Ginoo mga igsoon dili kinahanglang adtuon nato sa classroom aron atong estudyuhan. Ang sugo sa Ginoo angay lang natong pamalandungan sa kasing-kasing ug ang tawo nga magbuhat ani di gyud mahitumpawak sa kadautan na aniya ang wisdom of God. Bisag di pa na siya ka-eskwela, mahimo na siyang bantugan nga tao. Sama ni Saint Catherine of Siena nga wa ka-eskwela, nahimong bantugan nga santo o doktor sa simbahan. Sama ni San Pedro nga way grado, nahimong una natong Santo Papa nga mao pagani naggunit sa Yahweh sa langit. Sa unang pagbasa, ang atong tanaw din ang kinabuhi ni Propeta Jeremias. Nahimo siyang kaaway sa katauhan sa Dios, pero giwarningan siya sa Ginoo nga ayaw lag kahibong nga di sila maminaw kay ako ning gihimong tig-a ang ilang kasing-kasing kay wa naman sila magsunod sa ako mga pulong. Ang gisunod nila ang ila manoong tig-a nga mga kasing-kasing o kunahuna. Kani reality ni siya nga masugamak ang usa ka tawo nga sinugo sa Ginoo. Kay kanigong kalibutan giharian manggod ni siya sa yawa. Gingharian ni sa yawa ang kalibutan niya kay gingharian mas yawa. Ang yawa gyud mo'y hawd dinhi. Nya kinsa to'y magtuga-tuga pagluwas og mga tao, maigo gyud ta sa pagsalikway, sa pagdumot o kining gitawag nato bag pagbutang-butang, ma-misunderstood ta. Pero nagpabilin ang hangyo sa Ginoo nga matud pastubag nato sa Salmo nga kung makadungog kita karon sa iyang tingog, dili nato patig-ahon ang atong kasing-kasing. So kini ang katig-as kasing-kasing is a choice. Kumusta man taron ani? Kamo dihang nagsimba
kitang nagsimbas Ginoo, kumusta man atong kasing-kasing? Tig-apa ba o malumo na, abli na? Naghatag na batag higayon sa pulong sa Ginoo nga mabati nato o ato hinong supo-supuhon? Para din sa tong ebanghelyo. Si Kristo dili lang pulong, apil ng iyang buhat, iyang gipakita nga ang amang nga giyawaan na ayo. Nga pagkaayo na sa amang, kay gipapahawa ni Kristo ang yawa, himuan hinon siya istorya sa mga Pariseo o sa mga leaders dito sa sinagoga nga, ang iyang gigamit ana, ang gahom rasad sa yawa. Murabag si Kristo belittle sa in English, kana bang gipakaubos kayo ba? Na mura siya og naggamit hinoon og gahom sa yawa aron pagpapahawa sa yawa. Pero may jud kayo si Kristo. He is full of wisdom because He is the wisdom of God. Iya ra sang gigamit ang ilang argumento. Ingos Kristo, kung ang usa ka nasod mag-unay away, malusno gina. Kung ang usa ka gingharian mag-unay away, malusno gina. Kung ang panimalay mag-unay away, malusno gina. Kani nindot kani nga teaching ni Jesus ba? Nya ingon siya, unya ang gingharian ni Satanas ug mag-unay sila away, unsaon man paglungtad? Pasabot makatugot ba di ay ang yawa nga ang isig kayawa niya mo kuan niya mo kontra? Mura gipresentar ni Kristo mga igsoon nga kini sa diang mga yawa united sad ni sila, nagkahiusa sad baduna sad na sila unity nya, mas united na sila kay kanato nga mga dili yawa. Ambot kamo sa inyong balay, united ba mo mga yawanon man ko, united mo basig yawanon mo. So kini diang unity usahay, di sa takaingon nga Diyos nun gina kay naa nagkahiusa sila para na mga drug lords o nagkahiusa, ang mga manuyupay magkahiusa po na, ang mga ISIS naghiusa po na sila, pero ang ilang mga tumong pulos-pulos yun mga sala, yawanon kaayo. So karon unsa may gusto ni Kristo, makailaon ta unsa ang makapapahawa og yawa. Ug unsa may makapapahawa og yawa, matud pa ni Kristo, ang gahom sa Dios, ang paghari sa Dios. Kana din atong moingon ta nga moabot kanamo ang imong gingharian. Usa day ana ka meaning kanang sa atong amahan namo ba? Ang usa day anang meaning nga hinginlan unta nimo ang yawa di anako. Ikono be, ingna kono nang imorong tupad diha, ingna kono nga napakayawa diha, o gingharian na banas Ginoong naani mo. Sa maroy naas imong kasing-kasing, yawa pa o gingharian sa Ginoo. Kay kanindot unta kung moabot ang gingharian sa Dios, matud pa ni Kristo, kung nakapapahawa ko sa yawa, nagpasabot kini nga niabot na ang gingharian sa Dios. Pero matud pa niya, dinhis kalibutan, ang paghari sa Ginoo is a choice. Ingon siya, ang dili dapig kanako, batok kanako. Ang dili mutabang kanako sa pagtigom, pasabot, pag-unite, isip gingharian sa Dios, nagpatibulaag. So ang yawa, ang mga demonyo, united. Pero ang ilang ihatag sa katilingban, divisions. Na united sila to divide and to destroy the community. Pero ang mga hinanib sa Ginoo united sad, pero ang ilang unity mo-attract og unity sa tibuok katawhan. Muna ang challenge karon, nabi tayo nagpatambag nako, ingon sila nga, Father, nayasawa ba? Nagpatambag nako, wa sila'y anak niya, ang iyang bana nangabit niya, nakaanak pag yun. Karon kuno ang iyang pangutana, ako ba ning buwagan
nga wa naman siya nga magtagad nako o akong unungan. Kamo pa ato sa may inyong tubag. Wa naman gyud. Wala naman kita. Wala na may paki. Tuan naman gyud dito kay nalingaw sa kaysa dito kay nanagod si anak dito karing usawa may anak. Niya akong gipangutana kinasal mo siya kinasal pader nako pagpakamatay para sa inyong kaminyoon. Ana. Nya mao nay imong pag-unong sa inyong kaminyoon. Kay ang inyong kaminyoon mao ang imong higugmaon. Dili lang ang imong bana. Kay kung nahigugma lang kas imong bana, karon imong bana tuan naman na mahigugma pikas. Patay ang imong gugma. Pero higugmaon imong inyong kaminyoon, maapil og higugma nimo ang bana. Tubag sa tiyan ako, wa naman pader, okay raman jud kay nako, gihigugma magid nako ang akong bana, gidawat magid nako siya, maglagot lang yung kabit usahay nako. Karon ang kuwang nimo, iapil na sa nang kabit og higugma, haron gid mo magkahiusa. Sakto ka to akong tambag. wa naman mo text na ako to akong gitiksan, mambot ka iya ba katong gituman. So mao na siya, mao bitang si Kristo, hasta kaaway iyang ipahigugma siya. Love your enemies. Haron gyud magkahiusa kita. Love your enemies. Sige lang kag higugma na imong higala, apil imong enemies. Ya kini siya mao ni mo attract. Mao ni siya ang mo attract ba. Dili maka-create og competition, jealousy, divisions, wa na nang kompetensyahay. Mabitaroy ning donate nato dinhi, usas mga mi-donate ni palit aning atong gipamaligya nga mga slots. Ingon din siya, kusog ba jud ko mutabang Father, bisan gali diri sa among simbahan, mutabang mangyud ko. Nya kay napurma naman among simbahan, nanindot naman, stable naman among simbahan, anha na sad kumutabang sa imong simbahan. So, mura kana bang the sense of being one church. Nya layo ko guys siya, tuagod siya lain nasod unya ang ilang simbahan dito nga iyang gitabangan iyang tabang-tabangan, wana okay na. Nya pagkakita niya nga kita dinhi nang hinahanglan, tabang sad siya dinhi, wa gyud siya kaanhi dinhi, dili ganay siya taga dinhi. So that is the power of God. Mo-attract siya og unity. Og kanindot unta nga ingon ani atong bation ba nga wala na bitay hindrance with regards to place, color, hastang atong emosyon dili na unta babag aron ta makighiusa, makighigugma sa uban. Mao man ni ang pulong sa Ginoo, mao man ni ang sugo sa Ginoo, mao sad ni ang tuburan sa grasyas Ginoo. Munang niingon ta diri nga kun karon makadungog mo siyang tingog, ayaw patig-aha inyong kasing-kasing. Wa man gyud magsugo ang Ginoo nga hala pag linibakay mo diha, pag dinumtanay mo, pag dinautay mo, ang iya paghigugmaay, pagpasayloay. Nya ang mubuhat niini makabaton og gahom, makapakunsad sa gingharian sa Dios diha siyang kasing-kasing. Og ang makunsaran sa gingharian sa Dios, mubunga pud na siya ngadto sa uban. Muna kana bitang mga anak nga mga buangon kay tanan, kana namoy mga anak nga 40 ka buangon, ayaw mo pagsigig focus diha sa pag-usab ana ni magampo jud ko Father, tabangi taon kog ampo nga mausab unta ning ako mga anak. Ako ana, di jud kay ko mo pabor ana. Sa may imong iampo nga ikaw mismo makapakunsad sa gingharian sa Dios diha nimo og kamao na kang mutuman sa sugo sa Ginoo kay kanang imong kinaiya nga Dios nun maunay mutakod ngadto sa imong anak kay sige gumugtipon das balay ang matakda na sa silingan nga ikamo may gakuyog pero magsigi kag yaw-yaw unya imo gid siyang usbon, imo gid siya yung pugson nga mousab, imo pagid siyang sawayon kun moadto ngadto sa barkada na musamot na hinunang adto na nunas barkada magsigig kuyog, mahimo na hinunang layo kay nimo. Muna si Kristo mikuyog nato, gisaway siya, gisalikway siya, padayon lang yapon siya kuyog hangtod yung nagipatay siya, nisaad lang yapon siya paghuman niya pagkabanhaw
I will be with you always until the end of time. Kana bang di gyud siya mahadlok, sige lang yung kuyog hangtod sa katapusang panahon. So kita kuyog-kuyog lang gid ta. Na kita din sa atong parokya, gikuyugan man ta din sa atong mga proyekto sa daghan kay mga kaigsuonan, atong mga online parishioners. So salamat kay ninyo mga online parishioners ha. Ang kuyog mo namo dinhi, ambot kadumdum baka mo aning among parokya. Di sad may kadumdum sa inyong lugar ug diin mo gikan. Pero ang ako ra yung madumduman nga mag-abot ta diha sa messenger o sa sa text. Pero nag-abot gid ta diha sa gingharian sa Dios, diha sa pagtuo, kuyog sa atong patron nga si San Vicente Ferrer, kuyog sa mahal nga Birhen Maria, kuyog sa atong manunobos nga si Kristo. O kining maong panagkuyog nato dinhi, mubunga ni magkita-kita lang ta didto niya sa gingharian sa Dios human dinhi. Muna gitawag sa atong text o kita-kits lang yata, no? Kita-kits.